Starlight 84. So first time na ko ni sinidula og Starlight. First time ginako ni dula. First time na ko muduwa og Starlight 84. Hawa gani. O ang mga talent nato dia. Ay squad, noong squad. Unang outstanding survivors. Patyon to niya. Patyon na. Familiar lagi niya mga ano, mga submarine ba. Familiar yung mga submarine dito sa kuan, dito sa Riverview ta to. Carnival. Ito kauban. 6 na si Yaw dia eh. Si Yaw dia. Dai ba Ito dai. kauban. Dai lahos na. Lahos na ba? Hinaya sa natong quadre eh, WW. Para usa? Tigi ko na isa. Isa man na sa bahay da sa atong kuan eh, itong live eh. Oh, dive na. May dua ka unggoy dito ay. Dagan oy, dagan pikas na kay yawa. Mamatay na dito dali. Pak punit pusel, ana, pak. Side. Shield din ang blue guys ha, shield ng blue. Puno magkuha ka ng mga shield kay aron. Ay, parkour man uncle. Kuha ka ng mga shield eh, tapos isa ang buang ay. Uy, nara ko dali. Ano ba? Uy, rapid fire. Sige, reload mo kaya na humaur mo bala. Patay ka, dash ka, hapak. Kamang. Angka. Oh, ako ito pa isa eh. Tira-tira ang buang niya. Hindi ako patay dahil pat yun naroon. Kaya tag mga ukay din yung pusilbe. Kahilap ka. Labay-labay pagkuhan. Pakastungod og kuan na lat dilata ha. Double kill eh. Kanang blue na itong kauban ay layo asang kauban eh. Sulo-sulo ba? Samang taon na siya di ay. Samang taon. Sa mga kontra diri eh. Sa mga kontra diri tao na. Kapak. Sa man yung tirahan tao na. Uy tara ko diri. Siya malipong. Oh, ato sila sa kinan tago no. Ay, nada tunta dito mo ring yung tirahan dai. Ay, sana ko eh. Oh, I am now the Reaper. Hello, the Reaper daw. Sa bahay daw. Tiyog pag ito eh. Hagilom lang ko. Kaya dito na tikaw niya. Awal mo na ng Reaper sa lagi. mo. Story na sa itong kakulingon na nila. Okay. Kaning ato style. Dinulit time ni. Kira gid. Uy, daganay. Unsa. Patay. Mangita ang mga kuan dia. Eminis. Unsa di ka. Kumpiyansa kay mamatay ta diha. Sa kung mamatay ay mag-respond pamanta. Storya siya na ako. Correct. Sik sa bahay gud. Kana mga juice ko ana mga coke kay aron kana siya. So refreshing. Ay mga blue. Nitiil ay. Nitiil. Uy, tawasan dito. Tura. Oh. Nag-burn out man. Oh. Ano ba ni? Saan ako? Ara day. Saan man nga wall? Saan man oh. Asa man to? Pakita. Mayatoy na sluyo. Ang ana. Aminaw siya ba? Gilid. Pikas. Tura ay. Tiil. Oh. Saitan pagid ng kabaw ka na ikuan diya. Butahan sa tubig. Oh. Malayat ka. Garin. Ay lagi. Sudah dito. Ay! Kuba. Mega kill na ta. Using medkit. Panampal, panghaplas kay aron. Ayo no. Mayo mo na, mayo. Tawon pag ina niya ang kuan diya U-box ay. Na sudla. Sud ka diya. Ya, taon diri makagikan makagikan kaniya taon ay. Sige tago ngaway kontra. Tiga pusil dito. Ato dito. Na footstep tawag na footsteps. Up turay. Ay. Ay dagan, ayaw. Ay, ito ang buwang ay. Mas kita na ko. Ikaw ba? Ito kayo bitala diha. Nara sa sulod. Ito. Go da. Buang ka. Imo kong sulungon diri sa akong kuan. Porto ya kaya. Porto yang kaya. Ano ba? Isog da. Kadlo ka ng Uya good town. Choy. magani. Luya gabi daw ka. Sunga na mga amaw dito. Lisir na ulit na mo. Buang. Okay. Yung position na bisa compromise. Man kontra. Kontra ako sa gilid yati. Maling-lingi lagi. Na diha to pa isa ka shotgun ay amo long range niya ka shotgun. Kago. Alam magkalibutan ba tura ko. Nakaputi. Ay go pagit. Aman tura. Reload po ng buang dai. Reload asad. Tura. Oh. Diyahin ang bato diha. Amaw mo ka. Oh, burn out asad. Black hole man yun. Oh tura.
Baka pag yan. Ato, dito, suda diya. Tuo mang gali na sila kapatabanga. Kaya na sila. Bronze, pagod na yung kuan. Rank. Ano man, balaka man taon ka. Nakakong kauban na. Ganian ako eh. Ako na mga kills. Ano rin sa Lion. Ano siya nga, maayo na siya eh. Style nyo. Unstoppable na ta. Unstoppable. Ano ba? Baka na. Pinirahin ang kuan. Kuan ang mga kuan diya. Mga yellow. Goods ka. Goods ka. Mish ka. Monkey Mouse siya. Gato. Di na tao. Oy. Jesus. Magpaninga mong sakin sakap. Oh, wow. Mga kabato-batuhan ba? Off-road na siyang kuhan, guys. From Elon Musk ba nga mga robot ba? Tech. Si Kabuto dia eh. Ama to. Tago man. Uy, lo sa to. Yay. Apa isa ka ko ano power nila. Birahon ta. Patay na ko. Tawa. Yun. Sa kontra. Dagan doon. Amaw. Cute. Ayaw. Kaya mo sa buhaton. Ang kauban eh. Yan hinay ko niya kay palaban sa nako. Ito ra eh. Labay ang charon oh. Kamay na live pa na. Ako na. Jesus. Ipusil sa buang KS magkining kauban na to eh. KS kayo kauban eh. Mga report KS. Patay ka. Patupad. Kasi yung buang dali ka. Gira sila eh. Tao di sa kinani mo. Saan ba pusil ni mo kung drive ka? Amaw da. Tanaw na. Ambak nilayat. Diya. Tiga iko. Sus. Ato dito. Sulunga. Kamang. Ato dito. Sulunga dito. Sa mga asbuhat. Tura. Survival bonus. Okay. Heal. Ano ba? Gan. Sunos ko ano. Area of responsibility. Safe zone ba? Safe zone. Sorry ka. Tura ay tinapaagay buang ay. Claim ng blue dia, claim. Aside, tura. Bahan sa dia, patay. Reaper has been killed, kahilak. Reaper ka sa inyo. Reaper sa ilay. So, ano man? Galag yung PC. Galag yung kono to, klaro kayo. Mga mong man siyang buang, galag na yung PC, klaro kayo ba? Di ba lihok? Gi ba? Chi! Amaw, wala galihok. Pusila. Buang ka. Attack na sa. So, 9-9 na lang. Mga 8 na lang ka. 7 na lang ka. Eminis. Ay, Bisaya ganito siya. Kinian naman siya patay ni Ron. Kita ng VI. Klaro ka nagasiga-siga. Dapat i-click na rin mo para mo imong shield mo enhance. Click ba? Ang dadang. Sakay na Araman din na day. Kaya sa kanan na noon. Kanan siya ng spider monkey. Buang. Pag balay mo tago pag dito talawan jud banga kanang nga player kay kanang huwat ba. Huwat og last bitaw nga kill bitaw para ma chicken dinner. Lain pag unang kills na to Sige. Mo na yung itag ko. Kita ato laro ato. Ace. Man dia gilabay. Kabuang dito gilabay ta. Bahaya ko Guardian Angel sa likod trap One enemy squad remaining. Pauban gini mga unggoy. Dua usa lang din. Pagi kaigo. Baka ng bala diha, nakas balay da. Let's rumble. Chika sa bintana pod. Balik pikas bintana coy, balin. Diha. Rak asang sa kapusil. Ay nagreload. Murag sa kanang katong salida nga kuan ba. Apokalipto. Bay, dili ka sa pikas bay. Magpuli baylo ta bay. Ayat pagyan ko. Wala mo dash day. Nabuang. Nawa nagamit ako ng dash. So gamit useless kayo. Tanga na tayo sakdanan be. Tanga Ito man nabilaway kag kuan. Victory. Di ba basic daw? Basic pa lagi to guys. Reaction ako nagdula. Ay, ala ko Just because I ain't a cop anymore
doesn't mean I abandon justice. Tas min Phantom Justice. Saba raw. Silver to na good day ani nga time.